mga mother. Sa'yo pa kayo is 6. Ano ko lang natin. Yan. Ito kayo. Aray. Mga pimi karon. Ngapi katog na. Nakikatugnaw dari mga kaigan. O kaigan. Jamil. Ato dito daw sa inyo ni mga isuon. Mga igsoon. Mga igsoon. Yes. O, nanami diri sa... Asa nami diri? Nanami sa langit. Oh? Naog ng wow. Yo-yo. J-Ride. Inside that to it. Naman tayong motor eh. Oh? Grabe ka pagi. Abangan na ito ni Mulay. Tugno kayo pero silang ka rin. Ha? Oh? Kain ng kana. Perting puti ah. May panganod puti. Oh? Si. Diba? O, be, okay ra kayo? Okay ra kayo? Madami. Sumay man na. Kubon. Ulan. WhatsApp. Ba! Pags na. Dito na tayo sa ano? Langit. Sa Oh. langit ng... Oh. Langit. Yeah. Oh, lami kaya mong cake, lami kaya. Lami pizza, homemade pizza. Cake, lami kaya. Hello pa man ni siya. Pa siya naluto bakery. Bago pa siya naluto. Pero oh. Yun! Patambok rami ni perminte. Sige rami kaon nani kani. Piging. Oksra. Balag piging basta bawi ra gapon. Gutom ba po magpadidi og anak no. Ba? Piging. What piging? Ako piging. Piging mo kasi. Oh, luto na siya. Siyara. Well,